Grabe ay mga buta nga dili makasaysay bisan pa ang mga magtutudlo sa tulungaan atong mga maestro maestra, bisan pa ang mga siyentipiko, bisan gani ang science maglisod ay balubag aka kung unsa. Pero sa dili pa, kung bago ka pa lang sa akong channel, no, palihog dako na kayong katabang iyong pag-subscribe, ang pag-like, ang iyong pag-comment. Diri sa ako may balaba ka kung unsa ang dili masaysay sa mga maestra o maestro sa tulungaan o wala gani ini istudlo sa mga estudyante, no, bisan pa sa mga siyentipiko. Anang gisulti sa Biblia nga dunay dagway sa Dios ang tao. Na sama sa kuan, sama sa guantis nga dili sulagma pagbuhat. Ibuhat gid na siya alang sa atong kamot. Dili proper sa atong tiil, sa atong ulo. Mo nang dili sulagma. Nagibuhat gid na siya para mo sa atong kamot. So karon ang Biblia na mismo nagsulti. Mo ni kingon nako ganina nga wala ni isaysay. No, ang Biblia mismo nagsulti. Sa basahon sa Genesis kapitulo 1 bersikulo 26-27, ingon dito nga buhaton nato ang tao sama sa atong dagway, ingon nga kasama nato. Tan-away ni pulong, buhaton nato ang tao sama sa atong dagway, ingon nga kasama nato. O gitudlo ba ni? Wala ni gitudlo sa eskwelahan. Bisan ang scientific wala ning sulti. No? Diri lang na sa Biblia. Ang Biblia ray makatubag sa mga pangutana. Mao ang kita do na gyud kay dagway sa Dios. Gani sa diyang gibuhat ang tao nasayod man ta sa basahon sa Genesis, no, gikuha ang unang Adam, gikuha sa Dios ang lupa, di ba? Kuha sa Dios ang lupa, giporma niya ang tao, gihoypan ang tao, nahimo nag kinabuhi sa kalag. Doon na ni kinabuhi sa kalag, ikan lang sa abog, mao na mo pauli gyud ta sa abog. Mo na ang dakong misteryo nga wala isulti sa kadaghanan. So dira ko taman. Salamat sa pag-subscribe, pag-like,